So welcome to my vlog mga idol. So karon magluto ko kuan mga idol, sampagiti. Ini tubig diri. Kay para kuan sa sampagiti. Sumingaw diri sa mua kay kuan. Tug akong mga bata. Muna magluto tag sampagiti niya. Akong asawa kay nangahoy kay para ikuan sa sampagiti wala mo kahoy lagi nutol kayo. Nangawan siya nang yawat ba kay siya may tigpangahoy diri. Ako sa tigluto diri. Magluto ta og ni tubig din. Magtak ang tagkanon diri spikas. Gani. Ito ni sugnuran para mubukal siya. Para ilunod na to ang kuan. Katong mga stick ba? Stick sa spaghetti ba? Diba? So wag sabing taglong ag mga idolins. Kay para natay mapanihapon. Kaya ang atong oras ron kay alas 3 na. Yan nga hoy mesi sabing taglong ag bantay bata. Napidukot puslan pa ni. Butang at bugas. Sanan dre. Liwat man. Pagsana ko. Gubayon ko blong antay tra. Mga idol, bayubay na to kay ganihan na inangayo diri pag kumangko sa kusawa niya. Wa mi ninong ag gamay ra kaya mo ginung ag nang wa ni ka. Wa mi kadalit og bahaw.
nga nasipiyat man. Dapat yan to naghaling ko daan. Sa kung nagbutang ko an. Delikado ni burot sa bugas. Okay guys, nakahaling na tayo rin. Akong ibalhin kay Juan. Wala man dito okay. Basi mangurot ang bugas. So balhin na tayo rin. Ini tubig para sa isang pagiti. So kaya naghuwat pamata sa atuwang magagiltuluto hinahinay sa tagpangapi mga idol. So natay ko ang kape nga kuan. Pico Blancs. Natay thermos nga wayan. Natay baso nga wayo. Kapihan na to. Ito mga tuwag pang mga buoy. Tukar sa sila. Copyright sa tani. Ano itong kape mga idol? Kape nga ko ni. Kape blanca ba? Nada ba? So, dito mga kape sa agan kay bantay sa kalayo, kalatkat tilumbong ba? Okay. Bukal na siya. May nalundan sa kuan. Nagkuha siya music, so pag-inambang na dani.
So update na to sa tong linungag mga idol, no. Ang kanon is naluto ng kanon. So itong spaghetti kayo, mga na haon lang ni ron. Sabi na ito kape-kape din niya, lumboy tirada ba kay may budget. New year may budget. Mga na diya, may trabaho. Bentikwatro kutob dos pambalik. Asa kami na watay trabaho ani. Kung nangipon tagbalay ani gibuy-buy ta. Eh wala man ta mangipon og balay. Ibantayan ta. Muna dia. Dili ko ay makabantay. May nalagan. Dinalusungon. Ha? Mama. Apa? Hinggot sa ko na kay ako trabaho. Okay na. Makalingkod na ta, diba? Diba kaya ito bakito? Grabe siya. Aso ni kuhan bitaw mga idol eh. Agad. So gwa damhan naluto lagi dato ang gikuan mga idol nga toothpick. Toothpick ba katong tag-as nga toothpick mao na siya. So atong kanon kami gihaon na siya. Init. So nakamata mo ang bibi oh. Hi bibi. Hi. Ano ba? So magkuan ta haon nun tani ato ni butang diha. Okay. Ato na siyang timplahan. Di ba? Ana ra na simple-simple ra ni ato anya. Wala tay sagol ni kay oh. Plain ra gid tawo na to ang kuan, spaghetti. Ang timpla daugon. Ha? Oy, udah? Lami ka spaghetti ka ka? Lami lagi.
Karon sa kilutuon ko ni Papa. Ha? Da, mama ni mo pangayo watay kwarta oy, way trabaho Papa. Way trabaho sa Papa. Way trabaho, way kwarta. Way trabaho, way kwarta, wa kaon, wa gatas. Wa tamtam. Pero na spaghetti ang gamay oh. Pinaskuhan ni nako atong pag kuan sa mo ang trabahoan. Mao rin taon ni akong na birada in taon. Kaya ko yung kadawat og ha? Unsa? Ay sige ko anak hindi lagi kay mapangag ni mong ngipon. Mapangag na mapareha ka na chikay di wala ning ngipon. Sige ko kindi. Tung nabalik ko kay magkuan ko. Magtimpla ko. Spaghetti. Oh, para igmata nimo kaon ka spaghetti. Ha? Sige na tong na. Okay mga idol na buhat na tong spaghetti wala gid tayo subak in town. Mura gid tayo nito mahimo ano man ni oh. Sampulan ding badiday og kaon. Lami day. Lami mandebi. Hi sabi. Hi. Ano ba? Ang kuya diri natog pa. Imulaag ko no ni siya unya. Kain ko bandit. No, 4 na. Alas 3 na day. Kapin hapit na alas 4. Pila. So si mama wa pa naabot. Nangahoy ko to siya gamay niya. Wa man paman naghan siguro gipangahoy ato. Kasi akon si magbalik-balik ani kanto kahoyan rog hakot sing kinahoyan. Sa mga idol no, mani ato update sa ato ang pang New Year ron. So kita sa ta sunod vlog. Sa mga na dito, sampulan ni Badiday.